Good morning. Aning tayo mga guys, nanagat si Bert. Murag duha ra sila ka dong ani nanagat guys. Si Bert ug si Alex. Ato makita guys si Bert nga ni sud na sa suba. Pararat gyud no dagan sa iyang pangkot guys. Gato ko ani gwa joy isda kay nilabay raman nilabay sa mga albasiro guys. May balik siya kahadunay isda. Awan ako mo ato dito sa Tampis Suba guys. Di ani nila magko diri sa amo ang mismong panimalay guys. Galantaw ra ko. Alam manggidyo ang camera para makita sila. Pero di yun na makita ang isda nga kuha ni Bert. Di na ko matinga guys kay karong panahon na hinihit gajud tag isda. Mo na nga mga sinataan ni guys, og daw na siya isdang makuha. Halos ron tanang mananagat guys. Murag isugsug sa panahon. Ini kay mahal ang gasolina guys, gagmay na po da ang among kuha. Galiso na taan ni og asa taan ni managat guys. Ano tingin ano nang nahi? Oh. Gout. Hey gout. Dahil mo isdang gout? Oh, Sun? Ito man, oh, itong. Dako Bert? Ha? Dako? Marami ng pumo, kay mulabaw. Bubuto? Ito to. Pila kilo yung mga isda day? Dalawa lang. Ay na lang. Duha pong tulas. Yeah, hi di ay. Adto ko truhag pangutana kano ni motobo. Diyan mo may tuwas eh.
Hindi nga, naman ito ba? Hindi nga nga. Ate, hindi. Palitay ko ah. Pasok ba eh? Asa pa? Si Alec Doro, bitaw ni Alec na tuhang taslok, wajod na mo eh. Wajod na mo, nipilit. Pero pagkaratan, panaan. Takot na pa. Kanang kung pawinding, di mo kunay mo na iduot, kayo gimong iduot, magbuslot na imong ilingon. Ato isang kadaan. Awang gara, nagabot yan. Sarabot ka buhok tuwa sa parang dino. Ay, nakikitan, di pa nado mo po. Awa. Manana mo ka lang matiro, nagagarason. Ayun na, malinda, matakuha, kay Jimmy, ilang. Why isda mo? Oh, nay isda. Gibaligya nya mo palit nila mag-itlog. Sumo po ng isda kalingaw. A few moments later. Agi na sila ni Alex guys og sa ubang mga mananagat nga anhin nagyud ang labasiro mo anhin na sila dapita ani mo bantay kay ang pambut lagi lawom na di na mo sagyad ag ilang pala kung ato dito dapit sa hunasan guys inigdunggo nila mobawog pa ang ilang ihi mao nang giingnan sila nga anhin na dapit aning dapita. Di pagyapon sila mutuo guys. Mao na nga labyan-labyan lang gyapon sila ni Alex. Di po sila makausap pag ingon guys. Giingnan sila ani din kay lawom. Na wala tay mahimo ana guys. Mao na nga mugukod jud sila ni Alex ug asa dapit ni si Alex mudunggo. Murag maluoy po kung ganahon na guys kay mga senior 40 taon ning mga labasiro ha. Pero unsaon taman nga di mo po sila moangay dapat ari mag-standby adto man jud dapat may ba jud sa suba. Nya sila niingon nga anhi ra man kuno ari. Mas nalipay pud ko guys kay duol ra kaay nako kamerahan. Kay murag namanghunod na akong tiil og tabok-tabok anang bugnaw nga tubig sa suba labi na buntag pa sayo. Mao na nga nalipay ko nga dira ra dapit sa amo dapit mo dunggo. Gawat sila si Bert ani guys kay ang mga sakayan ani sigdayungay man. Yuwat nila si Alex. Murag nadugay-dugay si Alex og patimbag og isda guys, basin og isdaan siya. Dugay gihapon guys ato makita. Hinuon ka ng bata si Jera man jud puy muko sa isda di sa luwang sa iyang sakayan guys di jud na niya ipakuha og lain kay bisag og nay mga bitay guys magsige na mabitag punit-punit mo nang gyud siya moangay ana mo nang si jud mangunay og kuha sa isda diha sa iyang bangka. Og lain po ato guys gagahapong adlaw among gikubkuban ning dapita among gilubngan og mga sako sa simento guys kay parang ang bunbun di lagi mulusot dito sa pikas bahin mo nang nang libasog ta guys kay aron jud nga mo
mutubo-tubo jud ag bunbon. Wa jud ta masayop guys. Wa na kalusot ang bungbong dito sa luyo. Mao na nga gipaning kamutan ni mister nga mulom-lom jud ni ang dapita, mahabog-habog. Kay aron sa ingon guys ang atong siwol di jud siya matumpag. Kay hado po kayo makankan guys, matumba ning ato ang gigama nga alisabawd. Wa gyapon si Alex mo ni kuha na de humana de si Alex patimbag isda guys at makita. Init na kagib putol magnipa. Ha? Makan ka naman.